Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Disyembre 17, giuluhan og kaon sa kahoy sa kinabuhi. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 22, versikulo 2. Latas sa taliwala sa kadalanan sa syudad, usab sa masig kadaplin sa suba, diha ang kahoy nga naghatag sa kinabuhi nga may napulog duha ka matang sa mga bunga. Nga nagapamunga matag bulan ug tambal ang mga dahon sa kahoy alang sa pag-ayo sa kanasuran. Kapag laom, gikan sa trono adunay nagagula nga usa ka sapa. Og sa masig kadaplin sa maong sapa didto ang kahoy nga naghatag sa kinabuhi. Ang bunga mahimayaon, mura kini og bulawan nga sinagulan og salapi kung tan-awon. Ang bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi hangtod sa kahangturan, ang bunga niini mao ang tambal batok sa kamatayon. Ang mga dahon niini tambal aron sa pagpabilin sa kinabuhi ug pagkawalay kamatayon. Pagkahuman nakasulod ang sala, ang langit nun nga tig-atiman sa tanaman mibalhin og tanom sa maong kahoy sa kinabuhi didto sa paraiso sa ibabaw. Ang natubos nga mga balaan kinsa nahigugma sa Dios ug nagbantay sa iyang mga sugo dinhi, magasulod sa mga ganghaan sa syudad ug adunay katungod sa kahoy sa kinabuhi. Siya magakaon nga gawas nun sa bunga niini sama sa gibuhat sa atong unang mga ginikanan sa wala pa sila nahulog. Ang mga dahon ni anang walay kamatayon nga kahoy alang sa pag-ayo sa mga nasod. Ang tanan nila nga mga pagkaalaot mawagtang. Ang mga balatian, kaguol ug kamatayon dili na nila mabati pa. Tungod kay ang mga dahon sa kahoy sa kinabuhi ni ayo na kanila. Si Jesus makakita sa paghago sa iyang kalag ug makabaton og katagbawan sa dihang ang natubos kinsa natudlo sa kaguol, paghago ug kasakitan, kinsa nag-agulo likod sa tunglo, karon nagatapok na palibot ni anang kahoy sa kinabuhi aron sa pagkaon sa bunga niini nga naghatag og walay kamatayon nga napakyas buhaton sa atong unang mga ginikanan. Tungod sa ilang pagsupak sa balaod sa Dios, wala na'y peligro nga mawala ang atong katungod sa kahoy sa kinabuhi. Tungod kay siya nga may tintal sa atong unang mga ginikanan nga magpakasala, malaglag na sa ikaduhang kamatayon. Kapag laom, dito sa kahoy sa kinabuhi, mao ang pinakanindot nga bunga, nga diin ang mga balaan gawas nun nga mga kaon. Ang pinakatinamud nga mga pinulungan mapakyas sa paghulagway sa himaya sa langit o sa dili hitupngan nga kalalum sa gugma sa manluluwas. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit, salamat nga ikaw adunay ginaandam nga puloy-anan alang sa mga matarong ni anang imong yutang saad alang kanila nga sa diin sila adunay katungod sa kahoy sa kinabuhi nga sila magapuyo nga wala nay mga kaguol, pagbakho ug kamatayon. Tabangi kami nga unta among mabatunan kana nga mga paglaom sa ngalan ni Hesus. Amen.